Leonardo Dicaprio midaog sa Golden Globe Awards isip Best Dramatic Actor sa salidang The Revenant. Ang role ni Dicaprio sa maong salida usa ka fur trapper ug nangita kini sa iyang mga kauban nga mibiya kaniya aron siya mamatay sa usa ka lugar. Ang salida gishoot sud sa siyam ka buwan ug alang kang Dicaprio nga mahitungod kini sa mga rough conditions sa kinabuhi. Sa iyang pagdawat sa awards, si Dicaprio miingon nga iyang gipaambit ang award sa mga indigenous communities sa tibuok kalibutan ug daw angayang marekognisar ang mga history ug protektahan ang mga yuta batok sa mga corporate interests ug batok sa mga tao nga mopahimos niini. Ang aktor uwahing nakadaog ni adtong 2014 alang sa salidang The Wolf of Wall Street ug ni adtong 2005 sa salidang The Aviator.